Perte niyo sa ba? Tinawara ba rin? Loko, loon sa naman tao niyo. Ay! Hala! Naulian ka? Ang tuyong rin nakatabang. O sabi yung magibati na yun na kasi yung pagkabuang? Oh? Nasyak ang good mo ko? Nasunoon ko? Hala, namuwas niya mo kamatis. Distansya mo! Naano po mo gagawin kayo? Mamaya tadi niyo ina. Sabi na, oy, dili ninyo laluwason bayutan na. Mura-uroy ni siya gipatol. Nauroy, mamiligro lang tag-ato ng luwason. Mauna. Kapila namin sa giluwas, ana. Apan kami ana pahamak tanan. Kay perti niyang kusgana. Bungkag gud ang bangka nga magisakyan kani adto. Agbaw pa may kasimbol. Pagkakuyaw di ay anang bayuta na. Mulag, maura ni bayot ka kusgan. Tanaw ninyo sa unahan. May napahingon na barko. Ayaw, gunong. Pasakyami. Haluin mo. Pasakyami. Gunong. Hello. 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 Uy, kapitan, buhay pa rin kapitan. Di ba, gilamoy naman kasi sa agabutan din sa uslab. Iha mo na sa'yo kida kokong boy. Emong kao, kapitan. Pera. Salamat. Basan mo aming kapitan, wala gunay na balaba. Oops! Nakasakay na siya kong barko nga na ko kayo. Dali uswang. Diyan ko ito mga pirata. Palayo mo din eh kung di mo gusto mahabas ang inyong liog. Magpuyo, mga galat ako sila. Huwag na kailamay son sa tiyan sa balayan na. Kasabot ka. O panahapit na masawang adlaw, kapitan. Huwag ko niyang gabi, takdo na ang buwan. Og tuwid na na pa sinubay pa wala nga ito sekreto, kapitan. Oops. Sunod mo na ako, Dere. Ayaw lagi, kapitan. Ay, magbuot ako. Hi! Yaon ka unta ugma. Dayon. Wow! Kanayos pa din hiyoy. Dako pa jugwana. Ikaw na siya ka. Amin na mo. Na ako yung istorya ninyo. Ano yung gabi atol sa pagsubang sa takdo? Nabuwa sigurado agad yung sira ang pultaan. Kaya manggawa sa mga daotang elemento nga dili angay nga makita ng inyong mga budlat nga mga mata. Asa ka? Girl, CR. Dili ka pwede may CR sa babae. Kilala kita ang kambuhat dong. Oh, boy CR. Hello? Pwede bang utana? Asang boy CR dire? Yan ang binawas man ka. Sir, na yungo. Iwan namin tagoy, oh. Basta mata-mata ka. Lalagi ungo dito. Wa man gorongor dito kay dumagogi ka ng ihi. Ano ba?
Basi nakalita na ka, huwag yung mata-mata ka sa mga nakita. Siyang ako nakita. Siyang aswang. Ikaw ba yung mamasayop siya, Jud ka na. Ang ako nakita ka ganina nga kalabira na kaayog na o. Monster! Kahadlog na yun. Magiging susunod na to sila, Ani. Luka!